Mayng hapon kaninyong tanan, mga igsoon ko diha ni Jesus Christ. Magsangyaw ako kaninyo may tungod sa Biblia. Sa Isaiah 63 ngadto sa 65. Kanunay naghagit kanako kining mga tawhana. Naghalad silag mga mananap ngadto sa ila mga Diyos diha sa mga tanaman og nagsunog og isinso diha sa mga halaran. Magabii mangadto sila sa mga langob og mga lubnganan, mukaon silag baboy og ang ilang lutoanan adunay sabaw sa mga mahugawng mananap. Og moingon, ayaw ako hilabti og ayaw pagduol kanako kay ako balaan. Kining mga tawhana makapasurok sa akong dugo og ang akong kasuko daw kalay